Way sulod ang lubnganan diin gibutang ang lawas ni Ginoong Hesus. Tulo kadlaw human sa paglansang kaniya sa krus, nabanhaw siya. Buhi siya. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi. Si Hesus miingon, Akong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo ka na ako bisan tudog mamatay, mabuhi. hapit 2,000 katuig na ang milabay sukat sa pagkabanhaw ni Hesus. Ug nabuhi gihapon siya karon ingon nga labing dako ug labing gamhanang impluensya sa kalibutan. Ang mga mapagarbuhong magbabalaod niadtong miaging mga katuigan miabot ug nahanaw. Mga eskolar, pangulo, siyentipiko, mga utukan ug mga teologo miabot ug nahanaw. Apan si Hesus buhi gihapon karon. Siya mao ang labing talagsaong tao nga nabuhi. Talagsaon ang iyang pagkatao. Ang Biblia nag-ingon, ipakatao siya ni Birhen Maria. Talagsaon ang iyang kinabuhi. Ang iyang kinabuhi maingon nga katingalahan. Balaan siya, ug wala makasala, ug naghimo og mga milagro, nga wala mahimo ni bisan kinsa. Talagsaon ang iyang mensahe. Naghatag siya og gugma, pagpasaylo ug bag-ong kinabuhi ngadto sa tanang mudawat kaniya nga manluluwas og Ginoo. Bisan asa, ang iyang mensahe makahatag og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom ug bag-ong tinguha alang sa kinabuhi. Talagsaon usab ang iyang kamatayon sa krus. 2,000 katuig na ang milabay. Ang Dios sa kalibutan misugo sa iyang anak si Jesucristo aron mo'y halad alang sa sala sa katawhan. Namatay siya alang kanimo. Talagsaon ang iyang pagkabanhaw. Tulo ka adlaw human sa iyang kamatayon, nahitabo ang labing katingalahang panghitabo. Nabanhaw si Jesus. Ang iyang pagkatao, kinabuhi, kamatayon o ang iyang pagkabanhaw, nagpamatuod nga si Jesus mao ang iyang giingon nga anak sa Dios, ang manluluwas sa katawhan. Ang mao gihapong Hesukristo buhi karon. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi, mupasaylo sa imong mga sala ug muhatag kanimo gahom aron mabuhi nga madagayaon. Paminawa ang iyang mga pulong. Umari ka mo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan. Ug papahulayon ko kamo. Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay mo adto sa amahan kung dili mo agi kanako. Ang Biblia nagaingon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Kini usab nagaingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pagkamatay ni Jesus, gibayra niya ang silot sa imong sala. Niining tungura, andam na siya sa pagsulod sa imong kinabuhi. Paminaw, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako kaniya. Aron maangkon ang iyang gugma og pasaylo og makadawat og way katapusang kinabuhi, kinahanglan nga imong dawaton siya isip halad sa Dios alang sa imong mga sala ug dapita siya sa pagsulod sa imong kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Kung mao kini ang tinguha sa imong kasing-kasing, mahimo nimong litukon ang pagampo sa pagtuo og si Jesucristo mosulod sa imong kinabuhi. Mao kini ang gisugyot nga pagampo. Muuna ako sa paglitok. Ginoong Hesus, ikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na ang pultahan sa akong kinabuhi o gidawat ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Ikaw ang maghari sa akong kinabuhi. Amen. Kung kining maong pagampo ang imong gitinguha, pagampo karon dayon sa imong nahimutangan. Sunda ako sa hilom, samtang giusab ko paglitok ang mataglinya. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na karon ang pultahan sa akong kinabuhi. O
ug dawaton ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Maghari ka sa akong kinabuhi. Himua akong usa ka tawo sa imong pagbuot. Amen. Karon nga imo nang giampo ang pagampo sa pagtuo ug gidapit si Jesucristo nga mosulod sa imong kinabuhi, makasiguro ka na nga misulod siya kay mao ka na ang iyang gisaad. Makasiguro ka usab nga gipasaylo na ang imong mga sala, nga ikaw anak na sa Dios ug nakabato na og kinabuhing dayon. Kung gusto nimong masinati ang hingpit ug madagayaon nga kinabuhi nga gisaad ni Jesus, pakigsultihi siya adlaw-adlaw pinaagi sa pagampo. Ibawi ang iyang mga manindot nga plano alang sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagbasa sa kasulatan, ug pakig-uban sa mga higugma ug nagsunod kaniya. Ug sa katapusan, hinumdumi kanunay ang iyang mga manindot nga mga saad. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan.